Pipila ka lugar sa Mindanao nakasinati og pagdaot sa panahon. Daghang mga balay, lakip, moske ug ubang pang-istruktura ang nangadanyos samtang maglola na missing. Ani ang report. Pipila ka mga residente sa Makilala, Cotabato, pugsanong mitabok sa naghuguros nga tubig baha. Mga dagkong troso na anod. Sa kakusog sa sulog sa tubig, halos miabot na kini sa hanging bridge. Pipila lang kini sa mga hulagway dihang misaka ang tubig sa sapa sa barangay Santa Filomena. Wala inoy na balitang na disgrasya sa mong pagbaha. Sa mamasapan o graha buhayan sa Maguindanao, milapa usab ang sapa tungod sa walay puwas nga pag-ulan. Daghang balay o mga pananom ang nalubog sa baha. Gani, gilayong gipabakwit ang mga residente tungod miabot na sa hawak ang tubig baha. Sa Sultan Kudarat, 25 ka mga balay ang nangabungkag sa barangay poblasyon sa Palimbang samtang maglola ang namising. Gilayong naglusad og search and rescue operation ng mga otoridad sa 12 anyos nga babae ug iyang 61 anyos nga lola. Mibaha human sa pagbunok sa kusog nga ulan, gisabayan pa kini og kusog nga hangin ug hapak sa balod sa baybay. Pinakapektado ang sitio Campo Muslim. Nagpabilin una sa evacuation center ang mga apektadong pamilya, 15 gipangatagan dayon og hinabang gikan sa LGU. Sa Zamboanga City, tungod sa kusog nga ulan ug dagkong balod sa dagat, nangaguba ang pipila ka mga balay ug moske sa Purok 3, Barangay Patalon. Kadlawon, diyang miapak ang dagkong balod, hinungdan nga namakwit ang mga residente sa luwas nga lugar. Mibigay usab ang yuta kung asa nagbarok ang moske o pipila ka balay. Naguba sab sa dagkong balod ang ginahimong seawall. Sa record sa Zamboanga CDRRMO, ana-ana sa 166 ka balay ang nangaguba. Gitabangan galayon sa LGU ang mga apektadong pamilya. Sa Cotabato City, naglunop usab ang pipila ka mga kalsada labi na sa National Highway tungod sa kusog nga ulan o kusog nga hangin. Busa, hinay-hinay lang ang mga motorista sa pagpadagan silang sakyanan. Labi na nga halos mag-zero visibility ang dalan. Hinoon, wala natalang na disgrasya sa lugar. Sigon sa Pag-asa, hanging habagat gihapon ang hinungdan sa mga kusog na pag-ulan sa Mindanao. Busa, gibisuhan ang katauhan nga magbabedentayon tungod usab sa posibleng localized thunderstorms nga mamahimong hinungdan sa pagdaot sa panahon. Ako, sa Teco Campo, para sa One Mindanao.